Mandawi City nagplano pag-develop sa ilang coastal area aron himuong atraksyon sa mga turista sa umaabot. Kaganiha, uban ang mga department heads ug mga bisita, gisuwayan ang paglibot sa lugar pag-assess kung unsa pay angeng trabahoon. Ani ang report ni Nico Sereno. Sakay sa mga pump boat, gilibot ni mga opisyales, empleyado ug mga bisita sa Mandawi City ang mga coastal barangays. Alang kini sa gilusad nga Blue Asset Inventory ug Mangrove Cruise. Parte kini sa pagplano sa syudad, pagtan-aw sa mga assets sa coastal ug marine area sa Mandawi. Buot ang City Hall nga kun mahimo, mapadevelop kini ngadto sa atraksyon, kasuruyan sa mga tao, kundiin daghan sab sila ug makat-unan. Lakip sa gibisita ang halapad nga bakhawan o mangrove area sa Dakbayan, sama dito sa Barangay Hagubyaw. Mag-develop man ta puhon o mangrove, kanang ecotourism park, ay wala biya tay murag tourist kanang destination bitaw sa Mandawi. So hopefully, mabuhat na nato niya part ni sa maong programa, the inventory. Dunay kapin sa 72 hektaryas nga kabakhawan o mangrove area sa Mandawi City. Apan kung maplano na ang tour package o attraction gawa sa bakhawan, libuton sab ang tanang siyam ka coastal barangays sa syudad. Lakip sa misalmot sa inventory tour kaganiha, ang mga opisyales sa grupo sa mga negosyante o grupo nga nag-advocate sa environmental sustainability. We're an industrial, commercial city, and then murag kuan siya surprising nga naagoy ingunani nga asset sa sud sa tong within our city boundaries, and then especially now that climate change is such an issue, protection of what is left is also very important. Dako tag potential dinhi sa Mandawi City, sir. So we're trying to see kanang ang tawag nila na blue economy ba development, no, sustainability in our coastal, marine and offshore areas. So tan-aw ta sa environment, so we have natural assets. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.